Sa Diyos, kaliwa ang loob. Sa Ginoo, magsadya kita o magmaya, magmaya. Mao kini ang adlaw, naghihimo sa Ginoo, magsadya kita o magmaya, magmaya. Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw. Unya may usa ka Pariseo nga milapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa niadto si Hesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsora may usa ka babaye nga daotan kinabuhi. Sa iyang pagkadungog na si Hesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala sa usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa layo sa tiilan ni Hesus, mihilak siya ug nahumod ang iyang mga luha, ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita nini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung tinuod ba nga propeta kining tawhana, makailaon ta siya kung kinsa kining babay nga mihikap kaniya ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultiha ako. Miingon si Hesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam o kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, kipapas na lamang sa pagpahulam ang ilang mga utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga nahigugma sa nagpahulam kanila? Mitubag si Simon, sa akong nanguna kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babae ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining bayhana? Miani ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan hugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga duha ug ipahiran sa iyang buhok. Wala ako hagkit sa imong pagdawat kanako. Apan siya nagsigig halok sa akong tiil, sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo. Apan iyang gidihugan ug pahumot ang akong tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod dinhi dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kitsa katong gipasaylo sa diutay lamang nga mga sala magpakita og diutay usab nga paghigugma. Ang bulong sa Ginoo. Dahil sa ikaw, O Ginoo, halihog mangingkod ta.